gipahiuli nga kalinaw. Kolosas Kapitulo 1 versikulo 2. Ang grasya kaninyo ug ang pakigdait nga gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Si Kristo mao ang prinsipe sa pakigdait ug iyang misyon ang pagpahiuli sa yuta ug sa langit sa kalinaw nga nabungkag sa sala. Kay gipakamatarong man kita pinaagi sa pagtuo, kita adunay pakigdait sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan kinsa nga mosugot sa pagsalikway sa sala ug moabli sa iyang kasing-kasing sa gugma ni Kristo, mahimong umalambit niining langit nung kalinaw. Walay laing yuta sa kalinaw gawas niini. Ang grasya ni Kristo nga nadawat sa kasing-kasing nakabuntog sa panag-away. Kini makapahupay sa panag-away ug nagpuno sa kalag sa gugma. Siya nga anaa sa pakigdait sa Dios ug sa iyang isig katawo dili mahimong miserable. Ang kasina dili maanaa sa iyang kasing-kasing. Ang daotang mga pangagpas dili makakaplag og luna didto. Dili maglungtad ang pagdumot. Ang kasing-kasing nga nahiuyon sa Dios maoy usa ka umalambit sa kalinaw sa langit ug magapakaylap sa iyang bulahan nga impluwensya sa tibuok palibot. Ang espiritu sa kalinaw mupahulay sama sa yamog diha sa mga kasing-kasing nga gikapoy ug nasamok sa kalibutanong panagbingkil. Ang mga sumusunod ni Kristo gipadala sa kalibutan uban ang mensahe sa kalinaw. Bisan kinsa pinaagi sa hilom wala mamatikdi nga impluwensya sa usa ka balaan nga kinabuhi magpadayag sa gugma ni Kristo. Bisan kinsa pinaagi sa pulong ubuhat nga motultol sa lain sa pagsalikway sa sala ug motugyan sa iyang kasing-kasing ngadto sa Dios, maoy usa ka magbubuhat sa kalinaw. Ang espiritu sa kalinaw maoy ebidensya sa ilang koneksyon sa langit. Ang matamis nga baho ni Kristo naglibot kanila. Ang kahumot sa kinabuhi, ang katahom sa kinaiya, nagpadayag sa kalibutan sa kamatuoran nga sila mga anak sa Dios. Ang mga tawo nakaila kanila nga sila kauban ni Jesus. Ang grasya ni Kristo kinahanglan nga gibulibod sa matag hugna sa kinaiya. Ang matag adlaw nga pagtubo ngadto sa kinabuhi ni Kristo nagmugna diha sa kalag ug usa ka langit sa kalinaw. Sa maong kinabuhi adunay padayon nga pagpamunga. Diha sa mga kinabuhi ni adtong gitubos sa dugo ni Kristo, ang pagsakripisyo sa kaugalingon kanunay nga makita. Ang pagkamaayo ug pagkamatarong makita. Ang hilom sa sulod nga kasinatian maghimo sa kinabuhi nga puno sa pagkadiosnon, pagtuo, kaaghop, pailog. Kini mao ang atong matag-adlaw nga kasinatian. Kita kinahanglang magporma og mga kinaiya nga gawasnon sa sala. Mga kinaiya nga gihimong matarong diha og pinaagi sa grasya ni Kristo.